Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sayo sa buntag, mitunga si Moises sa bukid sa Sinai ug gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilibutan sa panganod ug nagtindog didto uban ni Moises ug gilitok sa Ginoo ang iyang ngalan, Yahweh. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, "Ako si Yahweh, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang walay paglubad ug matinumanon." Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, "Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw o Ginoo sa pag-uban kanamo. Gahi kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasal-anan ug dawata kami ingon nga imo nang katawhan." Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, pagtarong mo sa inyong pagkinabuhi, pamatia ang akong mga hangyo ug paghiusa kamo ug pagkamakigdaiton. Ang Dios sa gugma o kalinaw mag-uban kaninyo. Pangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakig-ambit sa Espiritu Santo mag-uban kaninyong tanan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon si Jesus kang Nicodemo, "Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios."